Karong usab sama sa buhi nga mga bato. Natukod nga usa ka espertohanong balay, usa ka balaan nga pagkapari aron mohalad og espertohanon nga mga sakripisyo ikahinangop sa Dios pinaagi ni Jesucristo. Mabasa sa unang Pedro 1:2-5. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang simo. Tumaga ko na kani akong pangutanan nimo. Bastos ka gyud ay isa. Doktora! Bastos ka. Wa kay batasan. Upo! Huwag mo marong! Upo! Tanan! Wa ba ko di mo tumaga? Bastos ka gyud sa. Wa gyud kay batasan mo. Saboy! Dera ko! Diri ka! Ayaw pa sa aking doktora! Lala ko! Sige, tayo mo sila din susiyon ako! Ayaw biyay ang doktora, ha? Ayaw na magbiya. Buhiing akong bukton palihog. Pero bastos ka man. Umiyak ko na ikaw, tabaga. Ikaw mo i-target sa namusil. Patayin siya sa boy! Ayaw paglihok, doktora. Ayaw. Mayo din sa lipod kayo. Pero magupagin imong nindot nga sakinan kung sigihan og target. Kita may buot papatay na ako. Kinsa samboy. Tora. Isakay na sa auto. Nakalakan sila. Pagpasay, pagpalagal! Hindi ko puntos mo sa rino! Pagpasay! Animal! Gay! Hindi mo siya nasbuang! Nasbuang ako pa sa rino! Dahil gusto pal! Dahil gusto pal! Nakaikyas! Nakaikyas! Samboy? Doktora? Chris? Si Chris! Chris! Chris? Huwag ka ba maunsa? Kumusta ka na? Huwag ka ba maunsa? Oh, sir? Balik tayo sa mansyon. Balik yun karon tayo, Chris. Sakay na yun, doktora. Chris, huwag ka ba maunsa? Wa, sakay na yun. Ang mga tao sa boy! Oh, Chris! Ako'y may baw! Ay, kinasam ka ito na musil? Samboy! Si Chris ka! May tuwi ato na mo si! Si Chris, good. Nga naman ka! Naigo ba siya? Ha? May samad ba siya? Ambot. Pero, huwag man siya magkadugo. Oh, tansing. Naluoy ko ni Chris! Makalagot. Kumusta ka na? Nga nang hi-off ni mo imong cellphone. Nga nang hi-off ni mo imong cellphone. Di nanawag ka ni mo dito ka baba sa labaw. Ay! Nga nang hi-off ni mo imong cellphone. Nga nang dili ka man magtabang. Nga nang hi-off ni mo imong
Ano na to? May kumpiyansa ha! Naroon lang po tayo naman yun! Chris, naakas ako iba pa. Nakubo ka na ako. Sir Victor, Hain ka naman, basurino! kauban akong doktora. Istoryahan talaga ang siya inahitabo diri. Ha? Ano naman? Unsa may nakita mo? Padung na media, sir. Ubiya na ito, doktora. Basig doon nila yung abot. Wa na ko i-off ang cellphone. Naglubat ang cellphone ato higayon na. Pasaylo ako. Kalim tito. Ako mo'y angay mga pasaylo. Pasaylo ako. Nasa ko batasan nga batik kaayo. Pero ako masuko nga, gigakos ko nimo samtang nagbuto-buto ka ganina. Huwag ko mo reklamo, ha? Huwag ko masuko, ha? Nga diya kasi ibabaw sa kong lawas. Tungod kay, imo ko ipanalitan, Chris. Salamat sa imong paglubas na ako. Ako sige palihog ang dagat, Emeline. Makalagot! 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 Kinabuhiya! Hain naman ang basurero! Hain! Ma? Ma? Oh. Ma? Ngano koy? Ngano kay, Belen? Habit may mga matay si Chris. Unsa? Dito pa sa basura, nangabuak na ang vidro sa sakyanan nga naigo sa mga bala. Gisundan pa yun, mi. Gisundan mi di sa daan. Nagpaigo na bitin, mi. Guba na kayo ang sakyanan nga natusak-tusak sa mga bala. Salamat ni Chris. Luwas ming duha. Ano man kini Victor? Tungod ba na ning basurero? Why labo si Chris sa mga panghita mo? Karon, Ruda! Tungod kini nimo! Bibahad ya nimo ang mag-away. Di kay ikaw rin ang patsyon. Kitang tanan! Ikaw! Si Mirin! O ako! Hot doon nagpatay! Chris! Yasugda na nilang gubat. Matigubat sila sa kong pamilya. Animal yung kini sa Sherwin! Sherwin? Kinsang Sherwin, Victor? Unsa man inyong istoryahan? Dito ka lang sa kwarto mo, Emeline. Dito ka lang una sa kwarto mo. No. Palihog lang. No! Pasabta ko ninyo, Papa. Kanong naghiskot ka maggubat? Please, Emeline. Animal! Animal! Kinabuhi ka! Sige na, anak. Palihog lang. Dito ka lang sa kwarto ni mo. Sige na. Chris, Kinsa kining Sherwin na imong giingon, Victor? kakumpetensya sa negosyo, Roda. Nga maayos at tubangan pero sa imong likod, kadaghan ka na niya pasya. Lingkod, Chris. Magbarog lang ko, sir. May usa ka Benny nga nangutang ni Ma'am Roda nimo. Dakong kantidad sa kwarta ang iyang giutang. Sa iyang gipaningla na si Benny, kaya na si Ma'am Roda nimo. Ug nagbahad pa nga patio niya sa Roda. Pero ang target, mao ang akong pamilya, Chris. Ug di lang kay si Roda. Hey, usa ba na hitabo ninyo? Liyo ni Emeline. Samda nagsulti mi. Kalit ng bilanog ang usa ka buto. O nasipak ang sakyanan. Di kay usa ka buto. Nagsunod-sunod ang tagsa-tagsa ka mga buto. Nakita na ko na musil. Nakasakay dayo sa auto. Gigukod na ko. Naigo na ko ang namusil. Apan, nakapalayo na sila. Di ang nagsubay na misdaan padong din eh. Gisundan di agyapon mi nila. Ya.
Napatay ko silang tanan. Itawag na ako ang kumpare kong Colonel. Pre, subaya ko no paliho kining hitabo dili pa dugay, pre. O sa mana, pre? Gibanhigan si Milin kuyog sa kong bodyguard sa eskina sa rotonda. Napatay sa kong taong ang mibanhig kanila. Nadawat na ako alarma, paribig. Tuwan akong nasakop. Ako'y bahala. Bye, pre. Okay. Okay. Okay, balik ng Benny. Si Benny Ruda. May taho kong nadawat. Taho siya ni Sherwin. Daan pa ko! Gisugo sa Sherwin. Katagan kitag problema. Pila ba yung utang ni Benny ni Ruda? 2 million! My God! Unatong ka nang itabang sa makatauhang kabos. Kanipay ka untas mga kabos, Chris. Nahibaw na ba kining basurero? Kung unsa iyang trabaho sa tong pamilya? Ang inyong kalawasan mo akong trabaho, ma'am. Good! Unsa pa? Bantayan ko ang mga magpasipa sa inyong kinabuhi. Sa laktod, ipapatay na ko ang kagalingon kong kinabuhi alang sa kaluwasan sa inyong kinabuhi. Naaraman day na. Naghalang nabuhat si Chris na kayuhan sa tong pamilya, Rodora. Nagpangutan ka lagi hapon. Oh, sorry Chris. Dili dautan kun hangtod karon. Naniguro lang gihapon ko. Sunod niya rin ako, Chris. Diyan ka na, Luna. Sunda siya. Oh, ayaw na. Kihikap ko lang ang pagkangakupal sa imong kamot. Makamao ka bang maibog og babay, basurero? Ipaabot kong sir, ma'am. Murag bato kagahi ang iyang kamot. Asa ka paingon, basurero? Tanaw ang laptop. Daghang mga hulagway sa tao. Doon ay mga hulagway sa mga babae. Mga gaway kini silang tanan sa itong negosyo, Chris. Mga tao kini sila nga atong gigamit sa atong livelihood. Yeah, Chris, oh. Kini. Mao kini siya si Benny. Mao ni nagkautang ni Ruda. Nga si Ruda na hinuon gibaharan nga patyon bisan siya ang nakapahimusog maayo. Sa ako na di kay ingon mas may panggitabag nato ang maong kantidad sa makatauhang kabos. Chris, kabos man pauta. Wa kay kapangutara? Luna. Kung sa imong gusto, Sir Victor. Paksya, Chris Benny! Mao kini ang mga lugar nga sagad suruyan nining Benny, magsagad niyang atuan. Permi niyang suruyanan. Kini. Kini mga napita. Kini, oh? Kini. Tama. Okay ra ba ni mo? Nagkinahanglan ko sa iyong hulagway, sir. Sugdan na ako sa pangita. I-print ako. Chris, paabot. Kadali ra ni. Dili na kini mahimo. Ang unang hitabo nga, gidakit ko. Ug buot pa'y muslan. Ug unya patyon. Unya, nagsunod-sunod ang mga ngilag kayong hitabo. Hangtod nga niya na magtrabaho sa akong amahan si Chris. Ning adlaw, hapitasap kami mga matay dito sa basura. Ug ang labing grabe kayo ang ambos ganiha. Kinahanglang mahibaw-an ko unsay ugat. Unsay gamot aning tanan. Okay? Oo, sir. Adto na ko. Isalig ka ni mo, Chris. Salamat sa imong pagtabang ka na mo. Sa imong simpatiya. Salamat sa imong pagsabot. Salamat sa imong lunod patay nga paglaban sa akong pamilya.
Mauri akong tugod, sir. Mahala lang ninyo ang mga kabus ug makaluluoy. Oh, yes. Oh, Chris. Manumpa ko. Kung unsay imong gimahal, mahalon sa dako. Labi lang yun sa mga taong kabus o makaluluoy. Salamat, sir. Adun ako. Mga kabus o makaluluoy. Maura usap po niya ka na ang hinungdan sa imong katapusan. Ay, Ginoo. Gusto mo matigsulti mo? Mausap ko, Papa. Gusto ko makiksulti ninyo duha. Dihata sa imong kwarto magsulti, Emilyn. Mamura ka ni Emilyn. Basta kaniyot na kahit ang magsultihan ay kaya may lakaw pa ko. Magsusi ko ni Colonel bahin sa nahitabo ninyo. Karungan lawa. Paminaw og maayo, ha? Aron dili ka na magbalik-balik unya sa imong mga pangutana. Kay nahibaw ming giabot ka na og ngilad kay pagduda. Kung unsa ang palibot o kinabuhi sa tong pamilya, Evelyn. Okay, padayon, Victor. Nagkadaghan o nagkadako ang kompetensya sa itong negosyo karon Evelyn. O apil na gani ini ang atong kinabuhi. Gusto na nila nga pamatyon kita nila ug ang nahitabo karong adlaw maoy mi matuod nga nagkagrabe ang kompetisyon sa atong panginabuhi. Bueno, daghan ang nasina tungod sa pagsulbong sa atong kahimtang. Mga gusto nilang mahanaw ta din his kalibutan aron masulo nila ang atong panginabuhi. Aba na ay mga kapulisan, Papa. Bitaw tay Colonel. Colonel, ako kumpare. Nasya. Nagbantay sa nato. Naibaw kami sa mong inahan na nagsige kag duda kung doon sa atong negosyo. Sortihan ka na ko, ha? Limpyo. Malinis. Putli ang atong panginabuhi, Evelyn. Mahadlok ko sa Diyos nga mag-apil-apil ko sa illegal. Gikan kita sa way nahot o gipatubo ka na mo sa limpyong pamaagis panginabuhi, Evelyn. Hinaot nga di ka na magduda-duda aring nga ning kamot ni mong mangginikanan, Evelyn. Benny! Well, Ano sa man, Benny? bakit akong gusto kong gawin? Unsay buti may pasabot? Patay mo ba't ang gisugon ako? Imbis sila mo imiambos. Sila mo inalkansi. Sila mo nangamatay. Yamat, ha? Kinsay nakapatay, Benny? Kanang kitawag ng basurero. Si Chris. Oh. Chris, nasab? Oh, ang basurero. Gusto ko nga moari ka sa Leyte. Kasa. Sa labing daling panahon, Benny. Sige. Karong gabi, Ben. Bayaon mo ko. Waton ka. Bye, Ben. Basuriro. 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 Sante! Mas! Adto niya tama ni hapon sa limutangan nila ni Franny. Ipandamdaan ang panihapon. Aron inik-abot na to dito. Mga onda yun ta. Okay, boss. Okay, boss. Salamat. Salamat, Sante. Basuriro, basuriro, basuriro. The illegal drugs war will not be sidelined. Pwerte mo nakatanaw sa balita. Instead, it will be as relentless Seryoso ka, ning tawana? killing.
if you will. Bibi, As of the day it became sibo ko ito gamay. Suwag, these drugs magtupat ang tanaw sa balita. all well. Sibo ko to. O lagi. Is against Oh, the sa law. may kalambuan sa basurero. They know the consequences Wa pa may tawag. criminal acts, especially when caught. Di sabi siya makunta. Ay, i-off niya yung cellphone. They know Pero that pangita illegal drugs na siya ni will Benny. Relax Relax ka lang. Ruin Makasaling kita sa basurero. one's hope. Addicts will die slowly, slow deaths, and yet they persist in doing what they do, oblivious to the terrible harm that they cause to the people and communities. Sadly, I have yet Seryoso ni tawhan. really Natural. to protest from the human Seryoso yun. Kunuhay. against drug lordism Para makadaog yun pagka-presidente. and drug pushing as forceful Kinsa may mubutar niya? as the ones directed Nga halos ta ng mga Pilipino ning panahon. enforces Nabuhi man sa drugas. this O halos tanang mga Pilipino, mga adik na. continuing this fight because Pakadaoga ni siya. Grabe mo sa lagi buhay. Taraw na itong mapukan pagkadiya ang illegal nga drugas din his Pilipinas. Yang karoon, may anam nagkuyanap sa tibuk nasod, Roda. Mahog yun. Ayaw kong kataw i-Roda. Kung kinsa man ang wal kontra sa itong livelihood, ako dili mabalak. Kay naa si basurero. Kung si kinsa mo babag-aw, patay sila ni basurero. Patay sang TV. Walang TV. Wala! Oh, may pahiyom ka man hinuon diha, Victor. Okay. Oh, kasi okay. Basta sagdi lang ko. Dugay pa mahuman ang election campaign. Sa ato pa. Dili imposible ang imong ideya. Nga sa ato pa. Dili nga sa ato pa. Buti pa sabot, why makaungkag sa atong livelihood, Roda. Bisag kinsa pa. Di ba? Correct. Correct ka, Victor. Tungod kay mga gahi ang taga Cebu. Mga ikaw, planuhay dayon ha? Og anda mo ka magpakamatay ang basurero tungod ag alang nimo. Why lalis niya na. Nanumpa na siya kadaghanan. Ihatag niya ang iyang kinabuhi tungod duganay sa atong pamilya. Oh, naaraman day na. Doon na patay gipatrabaho sa basurero. Si Benny. O kung mapatay na niya si Benny, doon na sabunya tay lain nga ipabuhat niya puhon. Ronnie! Wen, Niyaman lagi ka sa gawas. Hain man sila. nagpaabot us duha. Na-flat sila sa dirso-dirso. Ang imong bajik-chik, hain man. Laba pa na flat. Pastilan. Mao ba? Nga flat. Ayo. Yamat ra nila. Wen, sa ako nang ikaingon kung ako'y lamian. Aw. Kapuliki yung panagang. Oh, kadiyo. Iya ko man lagi. Oh, ni ako, Rani. Tungod kay gusto kong manihapon uban nimo. Wow.
Kana. Inuta gud. Abi mo, usa ni kadakong pribilehiyo o oportunidad gyud kayo para nako, Win. Kay si Sherwin, prinsipe sa Eastern Visayas. Mihatag yun og higayon nga makig-uban na kus panihapon. Ronnie, istoryahi pagid kuno kubahin nining usa ka basurero. Naistoryahan ka naman ako. Kuwang tong imong giistorya nako, Franny. Mayong mahibaw ka nga may dakong hitabo karon didto sa Cebu. Kipatay sa basurero ang upat nato ka mga tao nga naglihok sa Cebu. Istoryahi pa ko. Nganong mayong laki kining usa ka basurero? Ular kay Kudesya. Kaya niya hunong ang gisakyan niya taksi sa pier para Leyte. Anin ako ibili ng motor. Di mo na sukli. Kadutam na ako. Salamat, sir. Urmo ko. Kaya, ay para ormo ko so. Tira boss, kaya ko daan mong babagi. Okay, ala pahikap. Kulo tahong di karon. Wala ba kilagkin sa ko? Ay, sorry boss, sorry. Ila mo rin mabuanga mo niya. Oh. Ikaw, masab ka? Samak-samak ka? May. Ay pagkalialin niya. Huwag niyo kakilagkin sa ko. Kailan naman ko mo? Oh. Benny. Ano na kailangan ka na ako? Yaw-yawan kayong asawa ni Victor. Si Roda? Oh, si Ruda. Maliit lang gamay nga dili makabayad ang mga nakaangkat niya sa livelihood. Magputak-putak na kini. Mudayong sugos ilang batalyon ug patay niya itong malangan og bayad. Natural. Matandog ang garbos na kautang. Mapugos sa pagsukol. Diha pa kus kamot ni Victor niya itong panahon na. Hangtod nga ang anak nila nga doktora napagan og naapil sa kapungot. Gidagit ang anak nila doktora. Diriyot madisgrasya. Wa damha ni bisan kinsa nga kining basurero maoy nakaluwas sa doktora. Nahurot og patay sa basurero ang nagdagit sa doktora. Siya rang usa? Siya rang usa, Win. Ginamit ang dakop kay niyang puspos nga kahoy. Nabuak og miliki ang mga o sa nagdagit sa doktora nga ipawuspusan sa basurero. Dito, magsugod nga na-attract ang atensyon ni Victor og Roda sa basurero. Nagserbisyo na ba ang basurero na ni Victor diadtong Kitabua? Wa pa. Unya. Ganong... Suod ng daan gikan sa kagmay pagbata ang doktora o ang basurero, Win. Kaya ang basurero may tigkuha sa mga basura nila ni Victor. Ug ikaw? Dito na nako mahibaw nga buhi pa ang basurero ug midakop na. Dito magsugod nga anam-anam na kong nalayo sa paglantaw ni Victor. Kay kihinahingin niya sa pagpasud ang basurero sa nataran sa ilang pamilya. Kisugo na ko si Benny nga hatagan og problema sila si Victor. Mi order si Benny og butang. Pero
bayad-bayad. Apan sa laing higayon, ngito nga nasab ang basurero og napatay sa basurero ang gisugo ni Benny. Nagkaila ka man ni Benny, no? Nagkaila ko eh. Natingali siya karon sa barko para Ormo. Na kay number? Piya. O saman. Akong tawgon? Tawga. Unsa may dagway sa anak nila ni Victor og ni Ruda. Guwapa si Ruda. Di ba, Win? Oo. Guwapa. Artistahin sa Tagaw pa. Mas guwapa pang anak. Ang lawas, Ronnie. O sa iyang lawas? Grabe ka nindot og lawas, Win. Magkapanakla ka. Oy, wa man mo tubag si Benny, Win. Nagsigig ring? Oh, Sige, nagtawag. Sante! Bas! Maniha po na ta. Oh, Bas! Itawagan ko kusab si Benny, Win. Pagkawasan na to mga babae, Franny. Aron, makadugan na to kaon. Grabe sa mo, oy. Ipanglatan man sab ninyong mga babae. Niya ang basurero, Ruda. Ha? Miabot na? Niya na, pengustas. Naghinam-hinam ko sa iyang ibalita, Victor. Sood, Chris. Unsay balita, basurero? Katulo naman nawag kining numeroha aning cellphone ni Benny. Phone ka na ni Benny. Basin og nakaila ka kung kinsa ning nanawag, sir. Tanawang numero palihog. Nakaila ko kung kinsa kinanawag, Ruda. Kinsa, Victor? Kang Franny, kining numeroha. Tubag ka na, Victor. Mahadlo ka mo tubag ni Franny? Tubag ka na! Tubag nga, Chris, ah. Ikay tubag, basurero. Hello? Mitubag na, Win. Hello? Si Benny? Dili si Benny. Nakaila ko stigong ni Benny. Pangutan ana, kung hain na si Benny. Oh, hain man dahil si Benny. Patay na si Benny. Nagkumidya ka? Huwag ko magkumisya. Patay na si Benny. Mangutan ako ni mo. Ug tubagalan ko, ha? Kinsa ka man? Nganong naani mo ang cellphone ni Benny? Nakailakan ako, Franny. Mangutan na pagkako ni mo kung nakaila pa ko ni mo? Nagpalimot-limot ka. Chris? Kumusta? Ikaw ang nagpatay ni Benny? Ikaw ba'y nagpatay ni Benny? Nawa siya. Ituyog off ang cellphone, Win. Kinsa si Chris? Wala battery ang cellphone ni Benny. Magamit ni mo, sir, kung ma-charge na ni. Makita ug mailhan nimo ang mga numero nga niya sa iyang cellphone. Klaro ako no, basurero. Napatay yun ni mo si Benny? Ayun ka pagpanguntan na palaro na.
Niyang cellphone ni Benny, oh? Ding dapitan ni mo napatay si Benny, ha, basurero? Sapir. Oh, salamat! Salamat sa tiunay ni mong serbisyo sa among pamilya, basurero. Karon, nasiguro na gyud nako kung unsa ka kinasing-kasing ang imong paglaban namo. Pero, wa pa sa kumingking ang kadako. Sa among gihatag imong kaayo ang imong agi, basurero. Oo, na, Chris. Makalagaw ka na. Salamat, sir. Anam na kong mibilib kang Chris. Gamay na gagikaon, Win. Nagtimi-timi ka sa itong panihapon. Tunay anam-anam nga misud sa akong utok, Franny. Ambot kun okay ba ka ninimo? Okay. Sulti, Win. Maminaw ko. Gusto ko nga akong rekruton ka ng ginganlan o Chris. Ipuno na ko siya ninyo nga akong mga sudaw. Imong kuhaon o iipon sa imong puwersa? Oh, Franny. Gusto na ko nga anhin na mga lagad ang basurero nako. Kianugdan ko ining ginganlan o Chris nga tuas sa kamot ni Victor. Dili basta-basta kining tawhana, Franny. Nindot ni siyang alimahan. Nindot ni siyang atimanon og kultibahon og maayo. He's in the wrong place and wrong hands, Roddy. Mauna kaingon ko. Ganugon kaayo kanang ginganlan og Chris kung tuara siya sa kamot ni Victor. Hinoon, sa kalimutan sa livelihood, di na to'y kalimot nga sa makaantos o makagwanta lang sa plastikay aron ang usa mo kumpiyansa o musalig sa kinabuhi sa pagpakaroon ingnon, Win. Mao ni ang kalibutan nga atong gipuy-an, Franny. Kung magkatubangay na ang mga pamilya sa livelihood, abi ni mo magpakamatay na yun sa paglinabanay sa usag-usa. Pero, gusto ka sa imong gingon. Pagpakaroon ingnon, Franny. Dili ka gusto nga may tao kang ikatubang nga puno sa pagpakaroon ingnon, Win. Nakasaksi ka. Ipakaon nako sila sa akong mga buaya. Ang mga tao nga nakaon na sa imong mga buaya, mao ang mga tao nga naa sa pagpakaroon ingnon. Mahimong kini karong naglibot nato og naminaw sa tong istoryahan karon. Makasalig ka ba nga kini sila ugdang kaayo og liyaltad diha nimo? Pero nga rin ako, Win, kaya ang matuod dili ko tigpakaroon ingnon. Bisan ikaw nakaingon nga giusikan lang nila ni Victor ang akong kamatinud-anon ngadto sa ilang pamilya. Tungod kay gibati kag kaanugon nako. Wa nimo usiki ang panahon ug karon ni anak ko sa ligong pamilya nga mao ang imong pamilya, Win.
Naghisgot tag pagpakaron ingnon ug sa matinud-anon tungod lang sa abilidad sa basuriro. Murag nahugdayon ang lig-on mong baruganan kung bahin nas pagpangalagad og pamilya ang istoryahan. Tiguang nako, Win. Ug kontento na kay ko sa akong kinabuhi. Apan uhaw kus pagpangalagad sa sama ni mong dili tigpakaron ingnon. Apan matinud-anon. Miawas dayon ang akong kalipay nga ni ako sa imong kamot. Dili ko tigpakaron ingnon. Aron ka lang mutuo nga kinasing-kasing ang pag-alagad nimo nga ibaylo lang nimo sa usa ka tawo nga basuriro kay imo siya giipon dinhi aron lang magkauban mi. Nasa ubos ang mga binuhi nga mga bangis ug gutom nga mga buhaya. Dinila mo, Nilson, Terso. Kaya sa kamanjay. Saksi hiwin. Ayaw gyud pamilok nga magtan-aw nga ipakaon ako ang mismo kong kaugalingon sa mga gutom mong mga buhaya. Ayaw, Freddy. Nelson, Nelson. Asa mga Freddy, asa ka? Saksi hiwin. Ayaw gyud pamilok nga magtan-aw nga ipakaon ako ang mismo kong kaugalingon sa mga gutom mong mga buhaya. Freddy. Saksihin ninyo. Buhaton ko kini aron pagpaila kung kinsa o unsa kadako ang akong lealtad sa akong giilang Ginoo nga mo ikaw, Sherwin. Ablihi ang gate sa mga binuhing buhaya! Ablihi! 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 Freddy, ayaw yung taon, Freddy. Balik din, Freddy. Freddy! Ayaw yung taon, Freddy. Gawas diha, Freddy. Hilom mo, Nelson, Terso. Hilom! Sarhi ang gate! Buang ka, Franny. Buang ka. Buang ang imong desisyon. Animal! Misukol og buglo si Franny sa mga buhaya. Wala. Mamatay lagi na si Freddy. Wen! Karon! Dinsay buhaya pa kaysa imong mga buhaya! Wow! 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 Lupig pa ni mo'y Tarzan. Grabe ka, ha? Nakigbugno ka sa kinadak-an akong buhaya. Doon na kada ay hait kayang konsilyo. Gidunggab nimo og patay. Tungod kay dili ko tigpakarong ingnon, Wen. Maong misukol ko sa imong mga pinuhin buhaya. Husto ka sa imong pangutana ug ang akong tubag. Buaya ka pa sa mga buaya. Kinsa pa'y makahimos imong nakita ganina, Wen? Kinsa pa? Sukat sa nahimo kong tao, Franny. Gawas
ni Tarzan. Ikaw pa ang labing una na kong nakita nga misukol og bugno sa akong buaya. Bibilib ka ni Chris nga usa ka basurero. Bisan panaghap. Ingna. Nga makahimo basab siya sa akong gibuhat. Dili. Dili, Franny. Dili makahimo kanang ginganlan og Chris nga usa ka basurero sa imong gibuhat. Ikaw na, Franny. Ikaw na. Kalimti sa imong hunahuna nga may interes pa ko ni atong ginganlan og Chris. Ako, si Franny. Ug labaw pa ang abilidad kang Chris. Si Chris, dili kauban sa imong pamilya. Kundili, kaaway siya sa imong pamilya. Boss! Oh, Sante. Iyan na sa mga sa mga tunog sa atong livelihood, boss. Nang hambog na sad. Ang nangambisyon nga magpakahiro? Mutan-aw ta sa balita, Franny. Sale of illegal drugs in all strands of Philippine society. Layo na kayong ubang midagan sa Of panagapan. law and order. Kita na, bisan asa nga rally, dugukon gud sa daghang mga tao. Yeah. Erosion of faith. Mudaog manggid ka, lingtawhana. That is the real problem. That Kinahanglang mag-meeting ang mga pangu sa tagsa-tagsa ka pamilya sa livelihood. That agree with Ang tanan yun. of resolving these problems. I know that there are Delikado those who do kita. not approve Kung of my mudaog ning methods tawhana. of fighting criminality. The sale and use of illegal drugs and corruption. They say that my methods are unorthodox. Huwatak kaniyot Chris, ha? Atong i-drop sa ospital si Emilyn. Dahil ko gusto mo na kao si Emilyn niya maurang usaning panahon. Oh, si Sir Win ang dalawa. Hello, Win. Good morning. Kanusa? Okay. Libre ko dyan, ha? Yes, okay. Mayong huna-huna, Awin. Bye. Chris, mag-meeting ang tanang mga kakasosyo sa livelihood. Importante kayong meetingan. Ang pahinining minansar sa pagka-presidente. Victor! Mahina na huwag mo sa usanin mo ka cellphone. Diyan sa itong kwarto. Tumaga dayon. Kay importante ka kayo. Rong oro na. Sige na lang ko na, Victor. Sige, tumagusan ako. Sige, diyan ko na. Karon pagit ko nimo. Alayan kas yung pagkatapunon. Natuo ko nga. Kamong nabuhi sa basura. Guwang sa kaon. Mao nga kasagaran mga himatyon tanahon. Nagtuo ko nga kamong nagpakabuhi o nagpuyo sa basura. Hukaw! Hindi! Luod! Baho! Pero, sayop di ay ko. Dili ka luod. Dili ka himi. Dili ka baho o dili ka hugaw tanawon. Para na ako, talagsaon ang imong kaampugan, ang imong barog, ang imong dughan, ang imong buktol. Kay, uban to kaing tanahon. Unsa
ko na ako kining hikapot o pisil-pisilon. Dili ka lang basurero. Sundan ako si Victor sa among kwarto. Mutrabaho ka ba, Emily? May sugaton mi sa airport karong alas 10 maroda. Ganihan ka ra? Oo. Ayaw ko balibari. Samtang nagpaabot ka ni Papa Victor o ba ko? Magkapitan do ha. Human ako. Ayaw ko balibari. Balikog. Imo ni. Salamat. Salamat sa respeto. Respeto sa unsa. Nalipay ko. Abi na kong mitando ka lang nga kuyugan ko ni nga magkape. Pero di ako tubog dili na nimo tagdon ang gitimpla nako para nimo. Dako na kaya kong kalipay. Ayaw intaw ninyo sabta. Ayaw intaw ninyo lain na sa pagsabot ang akong pagkatao. Sa mga higayon nga di ko magtagad, kada kay dili ko angayan. Ug dili ko angay. Para nako. Bisan ang pag-atubang o pagtupad lang gani sa sama ninyo. Dili ko angayan. Kadaghan ka na mo ingon nga akong batasan dili masabot. Kana tungod tingali kay wa ka makasabot kung unsa ang klase sa sama nako nga bugtong kamirasab nga sama namo ang nakasabot. Ang kahimtang sa sama nimo ug sama nako dako ra kayo kalainan. Kung makigtupad, kung makigatubang, kung makigsulti man kun ninyo, kana tungod sa akong obligasyon diha sa inyong pamilya. Bisaad ako nga ihatag nako akong kinabuhi sa inyong pamilya. Tungod kay bisan ang akong kinabuhi, kuwang pang ibaw sa imong kaayo. Nga nagkasabot ngadto sa anging tabangonon og kaluyan. Diha nako kini makita sa inyong pamilya. Apan labaw gyud sa tanan sa imo, Emeline. Ipaniguro nako nimo. Kung mahimo pa mo bangon gyapon ko human sa akong kamatayon, mabangon gyud ko aron alagaran kagyapon ako. Chris. Ingon ka di ini anak nga rin ako. Tupag ako. Ingon di ko ni anak kapililon para ni mo, Chris. Nganong ingon man ko anak ni mo kapililon. Chris? Marika! Kaya doktora. Sama ka ang pagbati na mo duha. Sama na ko. Magkitago usab siyang gugmang nga rin ako. Dili mahinayon ang inyong lakaw ni Victor. Nag-anam-anam o kaseryoso ang dagan karon sa livelihood. Paminaw ha, Chris? Nanawag ang lain kasosyo sa negosyo. Misulti siya kang Victor. Anam-anam nga nagkabuak-buak ang federasyon sa livelihood. Kanang kasulti karon ni Victor sa cellphone. Mauna lang ka na ang nagpabiling loyal namo ni Victor. Ang kadaghanan ni Ana, anam-anam nang nipuwag ni Victor. Sa laktod, dili na layo ang mahitabo nga silang daghan makikontra na namo ni Victor. Sa pagkakaroon, dili una magpasamok si Victor. Mao nga dili una mahinayon ang inyong lakaw karong adlaw. Safety kami din sa among kaugalingon, Chris. Aron doon na kay trabaho ning adlaw, bantayin sa Emeline sa iyang mga lakaw. Maura ka to. May mong magisulti na Dili siya magpasamok, Chris. pasaylo ako. Balik ka sa Emeline. Ug ayaw siya sultihi sa bagong sitwasyon karon sa pamilya. Ha? Asa man imong lakaw karon? Salamat. Nalipay ko nga imo kong kuyugan. Okay. Thank you. Salamat sa inyong pag-ilana ko. Okay. Bye.
Ah. Ronnie? Nadugay ang inyong istorya sa cellphone. Seryoso na ang kahintang. Seryoso na kayo ang dagan. May bagong transaksyon, Franny. Unsa pa nang lit nga bagong transaksyon, Wed? Wa ko magdahom nga ingon ni ini kadali ang pagbaligtad sa mga desisyon ug namugna dayon ang hinanaling transaksyon sa dagang pamilya sa livelihood. Murag lubog man, Wed. Dili tinaw sa akong pagsabot ang giingon nimong transaksyon. Usa na lang kuno ka pamilya ang midapig sa pamilya ni Victor. Yamat god. Usa na lang ka pamilya, Franny. Tinuod? Kung mao ka na, ang kanhi mooy labing ligon sa tanang pamilyas livelihood. Si Victor nga mooy gikahadlukan o gikurugan kaniadto. Unsa may itawag sa tao nga usa na lay haligi nga nagbanting karon sa iyang pundasyon? Dili ba huyang na kaayo? Di ba, Win? Ani masukod. Kung unsa ka hait og abilidad kanang ginganlan og Chris. Higayon na nimo, Franny. Makapaus ka na ka Victor. Tanaw na ko. Kung makaluwas ba niya ang basurero kung imo ng paksyon ang nagkahuyang na Victor? Patya si Victor. Kanina na nagsunod-sunod na ito ka ng sakyanan nga may parking sa... Asa ka man lagi? Panaw ko. Kaya doon ako ang mga sakay. Ayaw. Ayaw ko pungi. Ako ng trabaho. Chris! Patuon ako! Chris! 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 Gituyo niya glak ang butan aron dili ko magkagawas. Chris! Sige, pego ng basurino. Totoo sa tubuhaton. Debri, puntahan. Hindi ka bigin bugum tak siya. Ano sa bugum? Bugum tapos ginawa. Pero wala to kami dyan ng basurino, ha? Abri, dayon. Ang ako'y. Naudahan ko. Sila ka. Sige! Itayo ng bulot! Abdi ka ni Boy. Naudahan ba ni mong akong kauban? Naudahan sa kundi mo. Nagtiyo na ka nga nila ako. Di na ko mangutana ni mo. Ganong nagsigi mo sunod-sunod na mo ganina pa. So ka dito pa sa akong kuyog. Di nasab ko mangutana ni mo. Kung kinsay nagsugo ninyo, nga sunod-sunuran mi ninyo. Kung busunod pagyapon mo na mo. Sobra pa ni inay mahitabo ninyo, ha? Unsa kay nahitabo? Unsa kay nagibuhat? Ni anak siya. Pasaylo ako. Magkakanaw ka na. Dili ko. Pasaylo ako nga gilaki akong puta sa kinan. Tapan, kabahin kinis kong trabaho. Wala lang ko tani mo hatagig pagtagad. Kay, wa masab sila manghilabot na to. Giyon sa man mo pagkaibaw nga kita mo ining sulod-sulod. Giyon sa nimo pagkaibaw nga nautan sila tuyo na ko. Doon na sila yung mga armas. Klaro kining may angkon nga kita mo igisundan nila sukad pa dito sa inyo, ha? Ha? Nasuko ka? Ha? Nasuko ka? Ibalik ka lang ako sa inyo, ha? Wa ko masuko. Ayaw gyud ka suko. Kay ako kining trabaho nga panalipdan ko kamo. Ilabi na gyud diha nimo. Sige. Kinaw garo makakaon ka na. Doon ako ipangutana nimo. Wa ka may pagduda kung
unsay katarungan nga ingon ni ini ang kahintang sa among pamilya. Wa ka gyud pagduda bisan gamay kun unsay tinuod nga giatiman sa ako mga ginikanan. Unsa may klase sa negosyo sa ako mga ginikanan? Ayaw pagsulti ni bisan kinsa, Emeline. Bisan ngadto si mong ginikanan. Hilom na kong naniid ug nagbantay nilang duha. Bisan ngadto sa ilang mga tao kung unsa gyud sila. Ikaw ang unang mahibaw kung tinuod man gani kining akong mga pagduda. Chris, May baho ka dayon, Emeline. sudi ko. Hangyo kining ako diya nimo, Chris. Unsa man day ang imong pagduda nilang Papa Victor ug Mama Rita? Kuwang ang baruganan ug way kaligunan ang akong pagduda, Emeline. Tingbon ko lang ang tanan. Matinuod man o dili, maura kay na akong ikasulti nimo. Ayaw kalain ako. Apil ang imong mga ginikanan nga akong gipanidan. Salamat. Daghang salamat. Itugyan nga rin ako ang tanan, Emeline. Apan ayaw kwestiona ang katinuod sa kong pag-alagad nimo ug sa imong mga ginikanan. Mao'y kwestiona kung unsa kaangayan ang imong mga ginikanan ngano nga angay ko silang pagkamatyan. Chris, palihukon, order ko ang sa gusto ni mong kanon. Pagpili sa menu, Pasaylo ako. Nalimot ka nga. Dili ko makamamubasa. Ikadawa, dili akong pagkaon ang mga pagkaon ni Napita. Waton talaga kung mahuman ka nagkaon. Miss, dili na lang may mangaon. Palihog, pasensya lang. It's alright, ma'am. It's alright. Doktora, Adto ta maniud sa basura. Ta. tinudanay ka na kiniimo, ha? Anhi ka mo kaon? Gusto kang manumpak pa ko? Pobre kayo among kanunon din, eh. Bisan unsa, Chris. Ang tinuod, dili masukod ang akong kalipay nga. Ikauban ko kamo dinhi sa basura. Ay, salamat. Giablihan ang pultahan sa sakyanan. Maingod to, doktora. Pagluto og kanon mais. Numero 16 Hamboy. Pagluto og ginununan. Pagluto og gutan. Huh? Kaon di ka na, doktora? Okay, magluto ta. Chris! Tansing! Tansing! Ngayon kagsara man kain ako makita ang imong pahiyom. Ano man? Unsay nagpaluyo, anak? Ni Asia! Ni Asia! Kauban ni doktora? Ay, kapas bang manangway kinabuhi. Naadeng doktora di ay. Ikaw na naluto ay. Isumbong ta kang Chris, ha? Ayaw! Ayaw! Dali na sa boy! Tabahin ko di! Sige, bye. Usahay kining tao bisan unsa katigas ug kaisog. Basta maunha naghani, mukupos gyud. Ipasundan ako sa lain akong tigpaniid ang basurero. Kay kauban niya ang anak nila ni Victor. Aman, itkid kining kinganlan og Chris ang basurero. Tuod kay wa sila magdahom. Nga nakamatgo na di ay ang basurero nga ilang ginsunod-sunuran. Nakalitan na lang sila diha nagpaingon og dool na kaayo nila ang basurero. Naunahan ko abli sa pultahan sa sakyanan ang akong tao. Kalit ko kaayo ang kumos basurero ug mihagtik dayon ang agpapangig sa akong tao. Ug diha-diha nagatug sa kakusog sa iyang kumo. Mibunot siyang armas ang usa. Pero wa na siya makalihok. Kay murag usa lang ka pamilok. Nagtio na ang basurero sa iyang armas sa usa na kutao. Ingon anak kaaptik ang basurero. Murag kilat kaaptik, Brani?
Bisan akuin, nahibuong kayo. Og diin og abilidad og ingon ana si Chris. Mauligi. Anugon siya. Tungod kay tuwa siya sa sayop na kamot nagpakabuhi. Niya. Gisugo na ko ang akong tao. Nakuhaan siya picture sa camera sa cellphone. Mao ni Emily. Unsay imong tan-aw? Mao bala gini si Emily. Oh. Siya. Dito ko ni sa airport. Gusto ka cute. Nindot siya, mao. Nindot asawahon. Nindot bitang pangasawaon. Nindot. Dagan salamat, Tansing. Oh, nagpasalamat si doktora ni mo. Dagan salamat. Salamat sa nimo, doktora. Bye. Bye, doktora. Uy. Anong mo kang tingog diha? Nga nagpasalamat ang doktora ni mo. Way lami. Huh? Katawaan nan biyan ni mo Tansing, oy. Oh. Ano ka? Nagkasabot na ka silang duha si Chris. Asa man ta silang duha, Samboy? Nga anong ipahunong ni mo sakyanan? Gabiin na, doktora. Padaganan ng sakyanan. Yatod tikas inyo. Chris? Huwag ganang mo pa ulit sa amo. Sutihan ka. Mas luwas ko kung kauman ka na ako. Kung dili ka ganin ako makita, batiun ako ang kahadlo. Apan kung makita ka na ganin ako, labi na yun kung mag-uban ka. Mawa nga akong kapalaka. Mawa nga akong kahadlo. Uon sa may pasabot ka haani, Chris. Ambot na unsa ko. Chris? Oh, Tana. Padaganang sakyanan. Sultihan ka, matag-adlaw. Na-feel na ako nga marag anam-anam ko. Anam-anam kong gipiit sa kalibutan. Sultihan ka na ako, Chris. Nabalaka ko kay marag makita na ako nga akong kaugalingon nga nag-inusaran na lang. Naglakaw ko no ko nga maurang usa. May nagpakabana sa akong pagpangita. Sa dili masabtang butang kung unsay akong gipangita. Ako na lang usa sa kalibutan. Sudlihan ka na ako, Chris, na yung mga tao sa mga kaugalingon. Apan mao gyapon. Kabalaka og kahadlok gyapon ang makop na ako. Pero kung makita ka na gani na ako, mabuhi dayon ang kabalaka og kahadlok. Ug ang akong bation, mao nga ikaw ug ang imong mga pukton mo imong puli ug hakop na ako. Ugwa na, luwas na ko. Kinala mo pauli ka na sa inyo. Dili. Tana. Dili ko, Chris. Sige na. Padaganan na sakyanan. Dili ko. Dili ko mo pauli sa amo. Ganun ka na magtingog. Sige na. Tana. Dili ko mo pauli sa amo. Ayaw ko pugsa, Emeline. Ayaw sab ko pag sa nga mo pauli, Chris, kay dili yung ko. Unya, asa man ka? Huwag ko may pao. Pero bahala na. Ayaw ko pugsa. Sige kang ingon, ayaw kong pugsa, ayaw kong pugsa. Huwag ka na kong pugsa, oy. Kung biyaan ko na ba din, sige lang. Biyain na lang good ko. Mubiya yun ay ka na ako, Chris. Chris. Bibiya yun siya. Huwag yun ay balatian. Murag patay.
Murag patay. Iswag dito. Iswag dito. Oh, merog na ko. Ikaw may mag-drive? Ah, sige, ikaw drive. Balik ka na ko biyahan. Ha? Ihatod ka na ko sa inyo. Wala kiko'y ganang mo pa uli. Di ka na ko biyaan dito sa inyo. Bantayan ka na ko dito. Oh, sige, sige. Malipay na ko, anak. Nagduka na ko, Chris. Gusto mo piyong ang ako mga mata. Bisan ka diyot lang. Gusto na ko isandik nga akong sa imong bukton. Piyong. Isang digay mong uos akong bukton. Gamay pa ko nagpaabot, Chris. Hangtod kayo. Nagpaabot lang gihapon. Piyong, ikatog. Basin sa pagbukaon niya sa imong mga mata. May kaisog na niya ang imong gipaabot aron mo abot. Doktora, nagpaingon din na imong inahan. Doktora. Nagsandig ka sa bukton, yung basurero, Emily! Ma. Kung sa'yo pasabot nga ako nakita, ha? Nagkasabot mong duha? Nagpasabot ba nga ako nakita nga may relasyon na mo o ngayong basurero, ha? Emily! Manaog ko. Dini ka lang. Tubag ako! Unsa kila ako nakita, ha? Mahimo matingali kon adto ta sa suod magsulti, ma? Karon sultihi ko! Unsa ka to ako nakita? Nakatugo. Nananggit ko nga mo sandig sa abaga ni Chris. Huwag ka na delikadesa. O gipahimoslan sa biyadong Chris ang higayon. Ma, hugaw ka lang guna-huna. Kung doon ay magduda sa kahintang nato, dini kana mao ako. Gibati na ako grabing kakapoy sa pagkunahon ako naunsa na kini atong kahintang, ma. Ganong halos sa nanghigayon may mga tao nga buot mo patay nato. Nagtuo kang natagbaw ko sa inyong mga katarungan ni Papa Victor? Nagtuo kang mituo ko sa inyong mga katarungan, ma? Wa! Kung doon na may angay magmatngon nato, kamuragid si Papa Victor. Tungod kayang inyong ipangatarungan, mao ang inyong mga negosyo, Nagtuod tingali mo mga napugngan sa inyong mga katarungan ang ako mga pagduda. Ang tinuod, may natihaling mahiba mo si Papa. May nang mahiba mo, mauwan ako ganay mo pauli pa din ang atong kaugalingon. Naku, ma. May kaugalingon akong disposisyon sa kinabuhi. Busa ni anak yun tingali sa akong una-una ang desisyon nga mabuwag ko niya ni Papa Victor. Kimberlyn! Dili na normal ang mga sitwasyon nga akong napanidan nining bayam, ma. Karon sa may yung kibuhat ni Papa Victor. Ni alam mo sa atong kaugalingon, ug way gawas-gawas ka maglumbaan ay magani mo pagpaglakaw. Sukad pa niya to sa bata pa ko. Ngangtod karon mao nang gihapon ang ako makita sa akong kaugalingon daw. Nga daw sa wa ko'y mga ginikanan. Nagtuo mo? Nga kaama-aman lang sa inyo mga katarungang alibay ang mga hitabo. Ngangtod ako halos tanang hikayon, maalaot na gyud. Pila na kay kayon kung iapil pag yun akong ihap ni mga adlaw nga may nautan na sa butang lang sunod-sunod na ako. Kapila na sa kuluwa sa sapaton pa
kanimong basuriro. Makaako ka pa pagpakauaw na ako. Nga bisan basuriro lang ka nagtauhan na. Apan mas maayo pa siya ka nakita na ako nga may dignidad ba nga angay respetuhan. May gabi, Emma. Kung maokil, nagpabilin ko na gihapon ang iyang pagduda. Ang pansa kong nakita kanina nilang duha sa basurero. Nakasuod na silang maayo. Ginuwal ka ginako, Chris. Aron sultihan ka nga ayaw paglapas sa gihatag na mong kaayo diha nimo. Bisan magkinaunsa, magpabilin ka usa ka basurero ug dili gid mahitabong makig-level ka sa sama namo. Labi na gyud sa akong anak. Di na ko gusto makakita pa sama sa kung nakita ninyong duha kaganiha. Nakasabot ka ba, Chris? Naibaw ko sa kukuto, Ma'am Roda. Ayaw mo kabalakan ako. Tungod kay naibaw ko sa akong limit. Isultihan ka na nako! Magmatgon ka sa sunod, ha, Chris? Kapit na kumutuos kong nauna. Na dili ka mo ang angay panalipdan. Kung dili si Emeline. Oh, si Emeline. Nasa bintana. Nagtanaw siya din mo. Pepe na kung natuog ka na, Victor. Doon ako isulti ni mo bahin sa imong anak. Sa labing unang higayon, gitubag-tubag ko ni Emeline. Ug maisad ning mahibaw ka. Nagduda na gid si Emeline sa ato negosyo. Masabot sa iyang panagway nga nagduda na siya nga illegal kining ato negosyo, Victor. Miinom ka? Samtang wa pa'y kamatuuran nga makita si Emeline, magduda lang siya. So, pasagdi nga magduda siya. Kabisan si Kisa magduda yun tungkol sa sunod-sunod nga mga hitabo nga nag-ungaw kanunay ang kinabuhi sa atong anak. Samtang wa pa siya'y nakitang tinuon sa kitaguan akong kamatuuran. Kung unsa kita, pasagdi siyang magduda. Ha? Pasagdi siya. Dungagan lang nato ang atong pag-amping. Maura ka na. Desidido siyang maglain na sa iyang kinabuhi, Victor. Yes, nawato na tong kamaturan. Kaya ang matuod na sukad pa kaniadto sa gamay pa siya. Sa niyang nagsugod na kita ng buhata, dako na kitang pagkuwang sa bugtong natong anak. Kaniadto pa nga, ato na siyang biyabiyan, kay tuwa kita magtapos sa itong mga buluhaton. Kung gusto na niyang maglain, o asang tayo mahimo tungkol kay husto na siyang edad si Emeline. May kaugalingo na siyang trabaho. Victor! Kitang duha, Rodora. Kitang duha. Nagbinahinay sa mga pagkuwang nato sa atong anak. Para ako mas maayo nga maglain siya. Aron makapahuway ang iyang pagtudagbahi na itong duha. Anad na kita ni kinabuhi ang halos tanang higayon nalimta nato nga duna dito anak. Kabisan bugtong nato siyang anak apan nagkinahanglan unta sa atong atensyon. Apan maglisod na kita paglubag aron matarong pa nato ang subayon sa usa ka ginikanan nga nakukig pagkuwang kanto sa usa ka anak. Pag nagkaroon, wag tango na nato ang atong kamalakabahin sa kahumpungan sa nagkalain-laing pamilya sa livelihood. Nakunik ang bakak. Ang atong nadawat nga balita nga mag-iya-iyahay na ang federasyon sa livelihood. No,
Wa di ay ruda. Usarang kini ka intriga kay ang tinuod mao'y hatagan karog unang prioridad kining umaabot nga eleksyon. O di tinuod nga maungkag ang federasyon sa magginoo sa drugas ruda. Ug ang unang hatag ng konsentrasyon maong pagpatay niya itong mga tao nga bigukod dining klasiha sa livelihood. Ako'y miyangkon sa pagpatay sa maong tao. Kay matod pa sa federasyon, nga ako gudi ay ang ilang gikasabutan nga mo'y muhipos. Niya na nagpahiro-hiro nga mo'y musumpo sa drugas. Makaya ka mo? Oh, paninguhaon yun. Paninguhaon ko. Oh! Ang makina sa atong kinabuhi, Roda. Gusto ka gayon. Makina sa atong kinabuhi. Siya po. Nahinumdum ka pa ba? Unsa na ang gidugayon nga nagsigit ang gamit nini? Basta dugay na, Victor. Ang uban, mangawat, panulis, ug labaw sa tanan, maghigog kung wala ay magamit og masuyop nga shabu. Apan kinato nga unay sa daghang shabu, besag lanlanon pa rin nato. Way problema tungod sa kadaghan. Unya bugal-bugalan lang niya nang nagpakahiro kunuhay. Ngayang papason ang livelihood sa shabu. Wow! Kasi tawhan na. Sa kaabot og eleksyon ipapatay ko siya. Okay, sabay mo sugoon. Unya ka na mahibaw. Sa patay karon huddo nato kining niya naglaundok sa lamisita. Dagot, Zuda! Pagkakaroon, mauna kini ang last natong meeting, Franny. Usap paminaw og maayo. Ikaw ang gihimo na kong special force sa mga sundao. Meaning, gamiton ko ikaw alang sa usa ka special operation entire Visayas. Okay, wait. Unsa pa'y angay na kung may bawal? Sigun sa gikayunan sa majority sa mga amahan sa pamilya, ngalinginon ang o ni Victor. Oh, nalingin gyud ang o ni Victor. Nasud na sa bulsa si Victor. Nagtuo siya. Nasakop gihapon siya sa federasyon. Apan sa iyang pagkasakop, kutubra sa mahuman iyang misyon nga mao ang pagpatay ni anang tao nga gustong mukuba sa federasyon sa drugas. Mulampo siya o mapakyas. Mapatay niya o dili ka ng maong tao. Apan ang mahitabo niya, usar ko'y paingnan. Likidahon silang tanang pamilya, Victor. Huwag kausaman sa plano. Hutdon og patay ang maong pamilya. Ug ikaw, Franny, ikaw ang mangu sa masakera. Pabor kayo ko nimo. Kay dunay unfinished business man di ay mo sa basurero. Na ang nagkupot sa maong basurero, si Victor. Ngano ka ano? Na-interest naman noon ko anang basurero. Gawa man gani ko makakita bisan sa iyang anino. Magawa ko si mong mando. Wait. Tute. Hain ang tute ako. Yung ba niya, ikuptan rin mo? Nay nanuktok. Pablihan mo? Hindi. Basta
basag din na. Oh. Naku naman, wa naman doktor. Oh, kita cellphone. Imo o ako? Ay, basag din. Basag din! Ayaw ka balaka. Nanukto ko sa kwarto nilang papag mama pero way mi abli. Nanawag na ko nila pero way mi tupa. Ako na lang gitext ang akong pagpanangkid nga magpauban gyapon ko nimo. Kumusta yung mga pagkataw gabi? Nagsige kog mata-mata. Nagsige kog bangon. Nagsige kog lantaw nimo nga naglingkod sa lingkuranan ubos sa kahoy. Nagkunang-una ka di na ako. Salamat ka nagkunang-una ka. Ayaw to, ang ipanuti ni mama kagabi sa diyang miabot sa bay. Wa siya makatingog nga akong giingnan nga. Mas ako mo angay magduda nilang papa. Kunwa ka pa, patay na ko. Asa kami karon? Mato ko sa ospital. Pero huwat ako kay dili ko magdugay kay mga duta sa dakong klinika. Huwag ka na sa mutingog. Nagihuna-una ka ba? Ikaw nga kung ginahuna. Kung sa kaon niya akong tinuod kining nias akong nahuna. Kapanaya lang yun kalain ha. Nagsugod pa ko nga panidaan ako sila. Apan samtang di pa ko makakita og igong prueba na matinuod akong katahap. Ulipon ko sa sugo sa imong mga ginikanan. Hinaot ka na sa'yo kitang duwa sa atong katahap. Apan, salamat yun. Naghunahuna ko ka na ako, Chris. Sa ako nang gisulti, mibarog ko sa akong gipanumpaan sa imong ginikanan nga ulipon ko sa ilang mga sugo. Apan kung matinuod man gani kini akong katahap, bubuwag ko nila. Ug kalimtan ako ang tabang sa imong amahan ngadto sa mga kabus ug makaluluoy. Imo nang katungod, Chris. Gusto kong maglain og puyo. Kuyogi ko sa pagpangita og akong kapuy-an. Kumpleto na din human sa sunod si Mara kining klinika. Way katapusan akong pasalamat sa imong amahan. Hinaot lang yun unta. Nadakong sayop kining nias kong nahuna bahin sa imong mga ginikanan. Kung matinuod man gani ni, bigyo ko mawili nga kalimtan kining iyang panabang sa mga tao sa basura. Oh, sir? Hain karon. Sa basura, sir. Kauban ng doktora. Kinahanglan ka ng koronayon. Di ako sabay. Naanak ko, sir. Oh, doktora? Amping. Samboy. Ayaw pasag si Emeline. Emeline. Ayaw pagbiya din kung di ko maabot ha. Balikon ko ikaw din Magawa't ko nimo. Tansing, Oh, kaya ako sa tindahan ng Samboy. handa sa sud ang doktora. Sungkuon na ako mga kalakinan. Aron magtapok din ni. Kay ni si doktora. Dali, doktora. Sud nga rin, palihog. Dito ka sa sud doktora. Panagon ba na ako ang mga kalakinan? Aron mo tabang pagbantay sa palibot. Pagdali dito, Samboy. Tansing, lingi-lingi ang palibutan singa. Oh, laki. Sige na, lakaw na. Sige, sige. Salamat ninyo, Tansi. Samboy. Sir Victor? Sir, reportahan. Dali. Lincoln. Oh. Unsa ako ikalagad ni mo, Sir Victor? Doon ako ipahipos mo. Mangutana siya good yung kinsa. Mandili siya sama sa mga tao nga ordinaryo lang nga sayon-sayon ng patsyon. Kung mahibaw ka na, mangutana ka yun nganong siya man o nganong patyon ba siya. Oo, sir. Kinsa man siya, sir? Maglisod ka pagtuo, Chris. Pero ang ipapatay ko rin mo,
Mao ang taong minansar pagka-presidente. Ha? Unsa? Pasaylo ako. Mangutan ako. Nga naman. Unsa may katarungan, Sir Victor? Daan pag yun lagi ko. Bueno, bisan kinsa mao gihapon ang ipangutana. Ngano tungod kay mahilamtanon siya. Wa pagani ma-presidente, dako na siyang babag sa atong kalihukan o kabuhian, Chris, sa atong livelihood. Suma, sa pag-adto na to sa Davao, gibabagan ang atong livelihood nga dako kayo katapang unta sa mga tao nga way mga trabaho. Dili sa tao. Wa siya pagbati sa sama natong pagbati nga matod panimo. Kaluyan ang mga kabus ug makaluluoy. Maunay hinungdan nga nung kinahanglang mamatay siya. Gusto ng tawhana nga hakpo ng tanan. Wa pagani ma-presidente, unsa nakakon ma-presidente na siya. Musta muda? Patsya sa Chris. May umabot ka na ko isang rally din sa ato. Kaya na kayo mo, Chris. May ba akong makamao kang maghitang mga pagi. Kailangan dili sa mamahimong presidente tungkol kay ang sama nato o sama na mo ang panginabuhi para sa kamulahanan o gayuhan sa kadaghanan. Mawagtangan yun kay gayunan sa pagtabang sa naginahanglan sa among livelihood. Halos si Buklason adlaw-adlaw nagkinahanglan sa atong livelihood, Chris. Nagpangita matag adlaw kay naginahanglan halos tanang mga Pilipino sa atong panginabuhian. Kung magpabiling buhi o bahimo pag yung presidente kanang tawhana sa nasod, o sa may mahita mo sa katawhan nga naginahanglan sa mong livelihood. Kung mapatay ni mo ka ng tawhana, nagsabot naming mga kasusyo sa livelihood nga mag-ambag-ambag, magtampo-tampo kami pahalipay ni mo. Kung mapatay ni mo ang tao nga may lansar karong pagka-presidente. Ano sana? Kanusang ilang rally din eh. Sunod simana na. Natagi kong pila lang kaadlaw. Ngayon na ngayon ka pa magpila ka adlaw, Chris. Dili basta-basta ang inyong ipahipos. Nagkinahanglang kinig sub-sub kaayong plano. Sa ato pa. Ang buot mong ipasabot. Okay ka. Pila lang kaadlaw. Muna ako gipangayo, sir. Nanandili ka na mo itubag sa kong pangutana ni mo. Klaruhon ako ang akong pangutana. Musugot ka nga ikaw mo patay sa maong tao. Unya na ko motubag, anak. Kung kasaligan na akong pagtando sa imong gisugo, sir. Okay. Maglaom ko ni mo. Sa di pa mo abot ang adlaw sa ilang meeting ni Apan si Tini, mabati na dako ang imong pagkuyon. Hinumdumi. Ayaw kalimot, Chris. Kung unsa ko ka mabination kaayo o unsa ko ka magiluyon ngadto sa mga kabus o makaluluoy. Managsama ang atong dugo o pagbati nga humok paluoy sa mga kabus o makaluluoy. Ang kamatayon sa maong tao mao ang kadaugan sa mga kabus o makaluluoy. Makalakaw ka na. Arin ako, sir. Ay kalimot, Chris. Kadaugan sa mga kabus o makaluluoy ang kamatayon sa mga tao. Di lang siya mo palipat kay buulbog yun ang akong dugo sa kasuko niya. Okay, bye.
Unsay kalambuan? Dili pa dugay nga nagkasulti na sila si Victor ug ang basurero. Unya? Matud pa kunong Victor. Nangayo og pila ka adlaw ang basurero. Planuhon pa kuno sa basurero. Sa ato pa, misugot ang basurero nga siya'y mupatay sa tao nga magpakahiro nga midagan pagka-presidente. Ronnie? Lahi na tong paminsar. Ingon man kinaiya si Chris. Unsay imong bot ipasabot? Mubalibad si Chris. Ronnie? Mubalibad lagi si Chris. Tuhoy ko ninyo. Kung mao ka na, Klaro na ka na. Mubalibad siya. mao ba? Planuhon na lang nato kung unsay sunod mahitabo sa pamilya ni Victor. Pwede magplano ng daan kung unsaon pagpulbos ang pamilya Victor. Apanatagal lang una nato og Consuelo di Bobo ang gipangayong adlaw ni anang ginganan og Chris. Ikay tugyanan ako sa plano. Kung unsaon, Franny, imo kining trabaho. Isalig na ko ka ng bahina. Mutambong ko og kasalugma. Mutambong usab ang umaabot na senadora. Magkita mi. Niya ka na di ay? Wala gimi may baon may balik ka na. Ngano? Gisudong ni magmaya ang klinika. Nabalaka lang ko. Ngano nabalaka ka man? Nga maanugon. Maanugon nga. Ngano man? Maanugon lang. Chris? May na yun imong paglain og puyo. Oo. May na yun ko. Nakamatngon ka sa bay? Kanina, dasi ka ang siyang tanawon. Pagkadawat niya tawag sa cellphone, nagtaling ang biya, pero pagbalik, klaro kang naluya si Chris. Unsa kayo nung dalo sa buhay? Musab ka niya ako nakita niya. Maila kaayo nga. Bugat ang gihuna-una ni Chris. Unsa ka, no? Chris? Oo na ko kinihiyunik. 3 million sirado. Maayo ni pala na ako. Unsa imong tanaw nining kondo unit? Maayo. Long kayong imong gikunauna. Mahimo ba imong konsultihan kung unsay inyong gistorya ni Papa Victor? Unsa may kalabutan sa gistorya ninyo ni Papa Victor na nakaingon ka pa nga maanugon ang klinika? Kalimti ka to, Emilyn. Matawa ang unit nga imong napilian. Ayaw isi mga atong gistoryahan, Chris. Bayari kini imong puyanan. Para nako, kinahanglan na. Panahon na nga maglain ka sa imong kinabuhi. Biya sa imong ginikanan. Dinita. Dinduting napita. Mula ho sa katong pananao sa dakong wanang sa laod. Ayaw sabtang na mo'y boy ko tungod sa kong kaayo dyan mo. Sa ako lang di kaingon nga sama kitag pagbati, Chris. Sama sa igsuon kay ang dugo nga naglatay sa tong kaugadan, dugo man sa pagkamaluloyon. Naluoy ka sa mga kabuso, makaluloy. Mausap ko. Maluoy sa ko sa mga kabuso, makaluloy. Bitabang ko sa katawan sa lugar nga imong ipuyan. Ug sa
So, simana kompleto ng tanan. O magamit dayon ng maong klinika. Nga ang mabulahan mao ang imong mga silingan sa basura. O kaya karon sitwasyon sa mga kasusyo sa negosyo. Apurado kayo sila. Doon lang kaadlaw mag-meeting ni Aban sila. Pabati ako sa imong pag-uyon nga ikaw mo patay anang tawhana. Huwag ko'y nakitang katarungan nga buot man ninyong ipapatay ang maong tao, Sir Victor. Usay, buot mo ipasabot, Chris. Usay, buot mong ipasabot, Chris. Usmo na akong pangutana, ha? Unsay buot mong ipasabot. Usbonsab na akong ipasabot, sir. Wa ko'y nakita nga katarungan nga nung ipapatay ang maong tao. Wa pagod ka maswito kung kinsa ka na maong tao, Chris. Kaya bisag daghan kayo mga katarungan yanong mamatay ng tawhana apan miingon ka nga way katarungan yanong patyon ng maong tao. Okay. May katarungan o way katarungan. Kini na rin baga. Balibara ni mo ang ikauyunan sa tanang kasuso sa livelihood nga ikaw ang napilian niya mo patay sa maong tao? Kanang tumaga? Kanay tayo tumaga? O dili rin yung kinahanglan na akong tubag? Musugot ka? O balibad ka? Chris, bida. Samok pa rin. Hello? Hello? Victor, Sherwin. Oh. Win. Hain ka, Victor. Nagigsulti ko ni Chris. Niya siya sa kong utubangan. Unsay mong gipakikisultihan niya? Ang bahin sa taong milansar pagka-presidente. Putlaw na ka na, Victor. Ayaw una ipadayon. Oh! Ano man, Win? Ikaw ang katapusan karon nga akong gipahibaw nga magtagbo ang tanan. Ugma sa buhol. O sige ito yung sa managtagbo na tong tanan, ha? Maugyapon ang bahin sa eleksyon. Grabe ka kusog kining maong tao nga milansar pagka-presidente. Iwaso na to kining atong istorya ugma dito sa Bohol. Ug ang bahin niya ng ginganlan o Chris. Usa ba siya? Usa siya sa starring ugma. Okay, Victor. Magkita ta ugma. Okay. Pero wa pa kita mahumag istorya, Chris. Bahin sa taong mulansar pagka-presidente. Hisgutan na ito ka na pagbalik. Pero mahinayon o dili, ipalayon o dili ang pagpatay sa maong tao, apan di yun mawa ang imong pitsi-pitsi nga buluhaton, okay? Ha, Chris? Ipadayon ang pagplano sa pagpapas sa pamilya Victor sa kalibutan sa livelihood, Franny. Ihinayon gid kini. Bisan unsay mugawas o kauyunan sa panagtagmo ugma sa Bohol. Dili makapugong o makasanta sa tong plano nga hotdon ang pamilya nila ni Victor. Sa mga bisan unsa pa diha, dili makasanta sa kong nahukman na tagud-taguron nako kana si Victor. O si Chris, ang mahitungod sa basurero. Ano man ang basurero, Rani?
Mukuyog siyang Victor? Mukuyog siyang Victor sa Bohol? Nalimot ko pagpangutana ni Victor kung kuyog ba niya ang basurero ngadto sa Bohol. Funny. Nganong mao man kanay mong pangutana? Pwede mang muuban si Chris ni Victor. Pero, mas pwede pa yun kung magkita mi ni Chris. Mao ba? Pwede kayong mag-atubangay mi sa basurero. Boss! Boss Wen! Boss! Oh. Unsa, Terso? Boss! Mga boss, tanay na sa ito na pairahira, boss, oh! Ay! Ibalik ka sa santiyang livelihood! Putsyo kang ina! Kanang mong tawhana! Pakusker ng TV niya! Mina, Miss Boss Erwin! Kusker! Pagusgyo niya! Buak yun ang TV! Buak sa ng naong ninyo! Oh, di alang imong amahan. Serious kayo inyong mga dagway. Lingkod nga rin, Victor. Timing ka ayong miabot ka. Ambot kung oyon ka ba rin ang desisyon ni Emeline. Desisyon? Magminyo ka na, Emily? Gusto niyang maglain og puyo. Well, anong pugngan naman nato siya? Gusto na siya sa edad. O sabihan ako gusto nga mag-independente ang iyang panghuna-huna, Rodora. Mag-independente ang iyang mga desisyon o ang iyang makalihukan siyang kinabuhi. Para na ako dili sa iyo pag iyang nagkabuot na kaugalingon niyang desisyon. Maglain? Okay. Well, amuti mo ron Saan ka? Kaya ko, wako'y problema na. May kaugalingon na siyang trabaho, Victor. Mabuhi na si Emeline na nila magagad og magsalig nato nga iyang mga ginikanan. Nagtuo gani ko nga dili ka musugot. Pero parihas niya itag desisyon. Nga tugta nato ang atong anak kung sa may iyang gusto. Naakanay ka po yan? Or magpabuhat patag kagalingon ni mo ka po yan? Naana pa. Nabaydanan ako ang usa ka kondo unit. Oh, nagkadungog ka, Roda? Gisultihan ako niya sa tanan, Victor. Wow. Okay, kano sa kaman mo balhin aron maglaig puyo, anak? Sa labing dali ba pa, Victor? Okay. Salamat ni mo pa. Salamat ni mo, ma. May salig minimo, ha, Emeline? Mong mitugot me nga maglain ka. Salamat ninyong duha. Mula ka ko, doon ako'y pamaliton. Excuse ninyong duha pa, ma. Nagkatagdo tingali ang itong hula-hula. Oh, Victor. Aron maputol lang yung pagduda kung unsay ato negosyo. Maayo nang malayo siya sa atong poder. Maayong kapi eh. Oh, Basin, nangita ka tingali sa imo mga sinina, no? Kuan, akong gilabahan. Nagpuot-puot ko kuha sa imo mga pulingon. Gilabahan ako. Akong gipaog-kaog. Okay. Akong giutaw. Nasa ko ka? Pasaylo ako, ha? Ako na nang ibutan din ibabaw sa butanganan ni mo sa bugas. Hindi ako nang ibutang. Doktora? Karon? Oh. Nana ko pa dong diha. Tansing? Chris? Ano, Chris? Salamat. Sige. Ay, milakaw
doktora man ang nanawag niya. Paita. Good evening. Oh, hain man dad unon. So, doon na. Dali. Palihog. Hain man dad unon kay akong kuhaon. Niyan ako din ni Puyo. Misugot sila si Papa ug Mama sa akong pagpanangkin nga maglain akong puyo. Dili ba misugyot ka man sab nako nga maglain kong puyo? Ganiha pa nang kumibalhin din he. Unsay tan-aw nimo sa mabutang? Maayo bang pagkahimotang? Nindot ba silang pagkabutang? Pasaylo ako, Chris. Na makakbitaw ko nimo. Dili bitaw tinuod nga magpauban ko nimo kay may lakton ko. Uwa ko lakton. Di ba kakankalan ako kay naibaw ko sa imong kinaiya nga kung maingon ko nga ubanik ko o panihapon din sa kondo. Naibaw yung kumubalibad ka. Mao nga namakak ko. Aron ka gyud mo anhi. Kining Ayaw na akong biyahe, Chris, please. Palihog. Wa ko na kauban din, he. Ako lang usa. Ako lang usa sa unang mga adlaw na ko din sa kaugalingon akong gipuyan. Please. Ubani kong panihapon. Ako'y nangunay og luto para sa panihapon na tondo, ha? Ayaw ko bali-bali, palihog. Nalipay kayo ko. Abi ni mo, dili masugod ang dako kayong kalipay niya akong gibati nga nagdungan tagkaon. Pila naman di mong edad? Hoy, pila na imong edad ba? 26. Mangkod ko ni magduha ka tuig. I hope imo ning tubagon ako pangutana, ha? Mo bati ka ba og gusto or mo bati ka ba kaibog sa kababay? Ako mibati ina og gusto sa kalalaki. Ako mibati ina kaibog sa kalalaki. Prangka-prangkahay lang nga pagkasulti. Hilom kong higugman niya. Kung nangutana ka, kinsay akong higugma sa hilom. Sultihan te ka. Tug-anan te ka kinsa siya, Chris. Mangutana ka na nako, kinsay akong gigugma sa hilom. Duga ni siya sa fresco nga mga prutas. Kadiyot ha, ipisan te ka. Kita na lagi ko nimo. Ngano? Tubig lang. Okay. Tubig. Niya. Salamat. Umiinom ka sa giim na akong baso? Sige lang, good. Umiinom ka sa salin akong tubig? Ganahan man ko. Laom na sab kayo ang imong hunahuna. Naghinuktok ka. Kaon pa. Busog na ko. Salamat. Ayaw. Ako'y manghipos. Ako'y manghugas. Ikaw, tanaw na ko kung makamaog ka ba? Ang trapo sa mga plato? Di anak ko. Ako'y trapo sa plato. Ha? Ayaw, diya lang ka. Barog lang
kadiya sa kutupad. Ikay butang sa mga plato sa butanganan, ha? Huy! Hala, naabdan ka na kung nagtanaw na ako. Anong tanaw man ka? Ibutang na ako ang mga plato sa ilang butanganan. Apply ako, B. Nagwanted ko. Nagwanted ko og katabang. Apply ka? Nangupaw noon. Ingon sila nako. Daghan ang nakagusto og naibog nako. Tinuod bitaw na. Daghan silang naninguha nako. Ingon sila nganong ako gitando nila nga sa mga naninguha nako. Itubag nako sila, doon na nako'y nagustuhan. Doon na nako'y higugma sa hilom. Pero dili ko sigurado kung parehas ba nako naigugma sab siya nako. Daoy, giingnan ka nako na mangutana ka ba kinsa siya? Kung masab ka mangutana. Pero sagdi lang, oy. Magpaabot lang jud ko kung kanos ka mangutana. Kay gusto na ko nga ikaw jud ang unang mahibaw kung kinsa siya nga akong mahal ug akong gigugma. Pero ikaw, mibati ka na ba yung kaibog sa usa ka babay? Or mibati ka na ba og gugma sa usa ka babay? Basig nagduka ka na. Pauli na lang. Chris, pauli na. Ikaw na. Salamat sa panihapon. Ikaw na, oy. Antan ako. Bye. Sige. Chris! Bibati na ko, gugma. Naigugma na ko. Chris? Ha? Naigugma ka na? Kinsa man siya? Ha, Chris? Maayong gabi eh. Mahimo ba? Ayaw na. Antan ako. Chris! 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 Makalagot! Makalagot ka! Ambot! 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 Kabuton nun na ginang ako dughan og kapungot og kalagot. Kabaw! Huwag siya musulti. Oy, kinsa yung gigugma? Ako sab. Gamay na lang yun og kuha nga moingon ko nga. Ikaw ang lalaki nga akong gimahal og gigugma, Chris. Ikaw na, Chris. Ikaw ang akong mahal og gigugma. Makalagot na ni Oy. Ibalik man ka. Aron sultihan ka. Nga ikaw mo'y akong gigugma. Dali. Lugay na. Chris. Nagpangita ko nimo. Apanwa ka na. Lugay na ka kung naghandom nga. Mabati ko ikaw sa makaron. Nga misulti. Nga mahal di ako nimo. Sama na ako. Mahal ka kaayo na ako. Dam ko lang ni. Maayon ta, dili ba ko makamata? Dam ko rin ni. Oo. Dam ko rin ni. Di na rabay dam ko nga marag yung tinuod ay. Parehas good karon. Basi makamata niya ko. Chris! Emily. Emily. Dilibaw na ako makamata. Dilibaw na ako makamata. Dilibaw na yung taon ko makamata. Damguran ni. Hinaot niya dili ako makamata. Tinuod man di ay no. Tinuod ka di ay.
Malakaw ka na? Dili. Ay, salamat. Anira ka? Alira. Gaksunti ka. Oh, kaksa ko. Samtang niata sa sopa. Matugong nga imong gigakos. Matuog ko nga. Nagkakos ni mo. I love you, Chris. I love you. Mahal ka ikan ako, Emily. Mahal ka ayo. Oh, sir? Oh, sir. Oh. Sige, sir. Wa ka ko makatuog. Nagmata-mata ko. Sige kong tanaw ni mo. I love you. Isa tumitawag si Papa Victor? Oo. Ato na ko. Amping, hinamdami good. Mahal ka kaayo na ako. Mahal ka sa nako. Ang pipi. Amping, mahal ko. Ato na ko. Mahal ti ka. Oh. Ay, baw ko. Amping. I love you. I love you, Chris. Nanao na mga pasaheros, basta, Boswen. Nanao na sila. Ronnie, naana ang imong amigo o karibal ni Rodora. Si Victor. Bilay ko yun ni Victor. Daghan? Usaray ko yun ni Victor, Win. Ha? Si Chris ra. Ha? Biko no. Hain ba ng Chris, Franny? Itudlo na ko. Ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na Mga higala, paminawang sumpay ni katong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound June Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. langit dito.